Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita mga higala dili atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 18 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024. So, kumusta namon tanan mga higala? Nang hinaot ako, gana kamong tanan sa Kapiskays Panglawas. No, congratulations din, no? Sa atong mga kaigsuunan nga taga Tigib, no? Generally successful ang ilahang fiesta kagahapong adlaw alang sa ilahang mahal nga patron, Senior Santo Niño. Aboy na mahigala kining Tigib. Usanis barangay nako diri sa kining ayungon, no, nga nagfiesta usab kagahapon sa ilahang mahal nga patron, Senior San Niño. No, of course, ang doon na po'y kapilya kagahapon nga nagsaulog po sa ilahang fiesta, no, ang kapilya sa kining luman sana tanawan, no, tanawan. Okay, no? Nahala, no, may mudto na kanatuntanan ato po dahil nga timbayaon ug may mudto mahigala ang ato ang talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez. So, kumusta naman kanong pulding? Ay, okay ko kayo, Padre. Ikaw, Mr. Cheng. Ay, okay ko kayo, Father, oh. Kumusta naman ang hinaot kita mga higala nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas, no? Panglawas mga higala niining sayo kaayo nga kamudtuhon. No, ato di ay nga timbayaon ug mayong mudto sab, no, ang ato ang amigo ng atong agaw mga higala nga atong gawiks din ha sa may Kalumbuyan. Okay, no? Ang ato ang si agaw, si gawik na kumigalan si Padre Christian kining Durango. O kung usab, ang usap ko nako ka gawiks diha manghigala nga gikan pa pud sa Winnipeg, Canada, no? Si gawik si Father Ornisimo Durango. Hala, no, mayong mudto na kanatong tanan mga higala. Of course, akong timbayaon ug may mudto ang atong mga kaigsuonan dinas Bayawan, dinha sa may Tabang, no? Kumusta nang atong mga igsuon dinha dapit dinha sa may Umanod, no? Kumusta na pud mga higala, no? Dinha sa may Umod, no? Kumusta, no? Nang hinaot kita mga higala nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamudtuhon. Hala, no? O yung manusab din sa Tanhay, of course, no? Kumusta na nga itong mga igsuon diha sa Tanhay, ang ato pong mga igsuon din sa Sibulan, atong mga igsuon din sa Siatan, may igsuon nato din sa Dawis, atong mga igsuon din usab sa may kining Kalumbuyan. Kumusta na, no? Ang hinaot kita mga higala nga anaa gyud kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamudtuhon. Abi no are kita mga higala sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon si Gondiri sa ato ang listahan January 18, no? Ang atong santo karon walay lain kung dili si San Carlos sa Assisi, no? Saint Charles of Assisi, no? Saint Charles of Assisi. Natawo siya ni adtong tuig 1613 ug namatay ni adtong 1670, no? Niya taga southeast of Rome kini siya. Membro kini siya sa Franciscan Order. Usa kini sa cook, porter, sakristan, gardener o beggar. Nya ang iyahang autobiography matud pa The Grandeur of the Mercies of God. Nya naa kini siya ang iyahang autobiography ginahimong usa ka spiritual books na daghan kayo ang mubasa tungod lagi sa mga spiritual advices no ni St. Charles of Assisi. Ang Assisi manghigala S-E-Z-Z-E. Ayan, no? Unya,
Namatay siya na atong 1670, unya gi-canonized siya ni Pope John the 23rd ni atong tuig 1959. Dugay-dugay siya na. Dugay-dugay gud siya mga higala nga na-canonized kini si Saint Charles of Assisi. Abi na padayon kita mga higala sa atoa nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bueno, ara kita sa ato nga wala man di kuan man siya dili man siya mga joke mga higala, no? Mga news item man diri. Okay, no? Okay. Usa ka bata, no, niingon siya nga nangyahamanggong, no? Okay. Ano na miingon nga kini ko nung kini ba ko nung kinabuhi ba nga kini bang kinabuhi bitaw nga anaa gyud si Kristo ba, no, matud pa sa mga pamulungon dere, no, matud pa dere bahala na og walay kwarta basta ang pahiyom tamis kaysa humay unya magsigig away. Ayan, no? Ano na, bahala nagmais. Ayan, no? Bahala nagmais basta ang pahiyom tamis. Ayan, no? Kaysa humay unya magsigi og away. Ayan, no? Unay mga pamulungon mga higala sa mga itawag natong mga tao nga anaa gyud sunod sa Dios, no? Bahala magsudan og ginamos basta ang gugma pirming timos. Yan, no? Mag-unsa man ang adobo kung pirmi pong galagubo, no? Bahala nagkaun og kalamunggay, no? Basta ang nagpanggaanay kanunay, no, nagpinanggaay kanunay, no, kusi ginagmay abtan ug usa ka tuig naa na poy gamay. Ayan. mga komedya mga higala, no? Bahala nagkaun og kalamunggay basta ang pagminahalay kanunay, kusi ginagmay abtan og usa ka tuig naa na poy batang gamay. Ayan. So ingon na, no? So muna, no, muna yung mga request mga higala sa ato ang agawis na si Father Christian nga mas maayo nga doon na kita ginagmay jolo joke, no? Natong jolo joke mga higala, no? Pwede po ning magamit nato sa atong mga homily. Bahala nagmais basta ang pahiyom tamis kaysa humay unya magsigig away. Bahala magsudag ginamos basta ang gugma perming timos. Mag-unsa man ang adobo kung perming galagubo. Bahala magkaun og kalamunggay basta kanunay nagmilahalay, no? Kusi ginagmay abtan og usa ka tuig aduna na poy batang gamay. Ayan. Nahala, no? Joke ba yun? Joke na lang to. May lain. Okay, ari kita mahigala sa ato ang mga katikism. Mga katikism ginagmay mahigala. So, sa may ato ang karoon nga katikism, diara mahigala. No? Nawala na po din noon itong ako ang giandam. So, diara mahigala. Okay, diara. Oops. Diara. Why do Catholics drink alcohol while other religions don't? Ngano man tang mga Katoliko nga manginom matag bino? Tupag niya na sa Biblia wala baya gidili ang pag-inom og bino. Ang gidili mao ang paghubog-hubog. Matod pa diri, no? Kay sa unang sulat ni Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8, kinahanglan nga ang mga katabang sa iglesia maayo usab ug kinaiya ug matinud-anon, dili magpalabi ug inom ug dili hakog. Dili magpalabi og inom. Sa to pa, ang gidili di ay ang magpalabi og inom, no? Og dili hakog.
Ato pa kung inom ka basta di lang magpalabi, okay ra, no? Kay matod pa dire dili magpalabi og inom. Ato pwede ra mo inom, pero di lang gyud maghubog-hubog. Sa unang sulat ni San Timoteo kapitulo versikulo 5 versikulo 23, ayaw na pag-inom og tubig lamang, you know, kung dili inom usab og jutay. Aron kahilisan kapag ayo sanglit kanunay kang nagkasakit. Mo kini ang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23. Ayaw pag-inom og tubig lamang kundi inom usab og jutayng bino aron kahilisan kapag ayo sanglit kanunay kang magkasakit. Ngani ana no? Unya sa lain pagyud nga teksto sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 33 hangtod 34. Mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala mo inom og bino. Apan kamo miingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom. Apan kamo miingon, tan-awa kining tawhana. Ulit ug palainom siya ug higala sa kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Sa ito pa, ang atong Ginoong Jesucristo miinom gyud pero gamay ra, dili gyud dinagko nga kining gitawag nato og kanang dili gyud dinaghan. No? Unya sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisag unsa. Ang mga sumbong sa paghimo og bino hinimo sa Ginoo busa kini maayo usab. No? Ang mga sambog ay sumbong dili. Ang mga sambog sa paghino og bino, ang paghimo og bino hinimo sa Ginoo busa kini maayo sa. Klaro na ha. So pwede ra tang inom basta kay di lang maghubog-hubog. Di lang ta sige hubog-hubog. Okay, another question. Usa man gyud ang panahon nga diin angayan kitang manimba? Domingo ba o Sabado ba? Sa unang panahon, sa unang testamento, Sabado ang ilaha. Kaya nga naman, maumang katong panahona nga diin sila na buhian gikan sa pagkaulipong gikan sa Ehipto. Kita Sabado na ta. Kaya kita Domingo na ta. Kaya ang Domingo mauman ang panahon nga kita nabuhian gikan sa pagpakasala. Sa diha nga nabanhaw si Kristo. Nya si Kristo nabanhaw man panahon sa Domingo. Manay gitawag na to og Easter Sunday. No? The first day of the week. First day, the day when God said, let there be light. Muna mo gisulti ni Kristo, muna gisulti sa Ginoo sa unang adlaw, let there be light. Unya kinsa man ang kahayag sa kalibutan, of course si Kristo. The day when Christ rose from the dead. Mao po nang adlaw nga diin ang atong Ginoong Jesucristo ni banhaw gikan sa mga minatay. The day when the Holy Spirit came upon the apostles. Mao po kanang mga panahona nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Abino sa Catechism of the Catholic Church 2191, mo kini ang ato ang pagtulunan. The Church celebrates the day of resurrection on the eighth day, Sunday, which is rightly called as the Lord's Day. Ang Sunday yun, mao ang gitawag og Lord's Day. Unya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 16 bersikulo 2, sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo kinahanglang magaling, magahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam inig anha nako. No mo na ginaingon ni San Pablo. Sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 16, busa ayaw ninyong itugot nga may mga magsaway kaninyo sa inyong kanon o sa inyong ibton o bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o sa adlaw nga igpapahulay. So dili lang ta magsinawayay kabahin o kining gitawag natong adlaw igpapahulay. No, basta magahin ra gitag panahon nga adlaw igpapahulay. Mao man ato ang maumang gyud na usahay atong kana bitawng kaproblemahan sa atong mga igsuon nga mga sabadista kay mo insister man gyud sila nga Sabado gyud ko no.
no? The Sabbath represented the completion of the first creation, has been replaced. The Sabbath, which represented the completion of the first creation, has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of Christ. No, sa ato pa, ang new creation na di ay, dili na katong panahon nilang Adan e Eva. Ang new creation, mao katong pagkabanhaw ni Kristo. So Sunday is the day Catholics are bound to keep, not Saturday. Okay, ang kuang gidi ay ang Sabbath, mao katong panahona, no, nga nahimo ang kining gitawag new creation, nga mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Saturday Sabbath represented the completion of the first creation. Sunday inaugurate the new creation in the resurrection of Christ. The new people of God, which are the Christians. Ito pa, dili na di ay ang mga Hudiyo mao ang people of God. Kung dili, mauna ang mga Kristiyanos. Kung atong tanawon sa New Testament. Kaya gani, ang mga Hudiyo, dili naman yun matawag na itong the chosen people. Ang pinaka-chosen people, maug yun ang mga Kristiyanos. Muna kita nakaroon ang the New Jerusalem, the new chosen people, ang mga Kristiyanos, the new people of God, which are the Christians. So kita na, no? Unya sa 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10, apan kamo mao ang piniling katawhan sa Dios, ang mga harianong pari ug ang mga balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngit. Ngadto sa unang katingalahang kahayag, kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. So pangutana, ang mga Hudiyo o mga Kristiyanos parihos ba og gituuhan? Ang tubag niya na dili. Daghan sa mga Hudiyo nga wala mo ila kang Kristo nga Mesiyas. No, ang Kristiyanos alang sa mga Kristiyanos, si Kristo mao ang manluluwas. Bisan tuod kun ang mga Kristiyanos mubasa ug mutuo sa Old Testament apan gawas ni antong basihan sa pagtulunan. Pero human nga natawo si Kristo, ang mga Kristiyanos no mauna ang piniling katawhan sa Dios. Ingon niya na, no? So lahi tag pagtulunan sa mga Hudiyo, kaya ako na ginaingon, gani ang mga Hudiyo daghan man kanila nga dili mo ila kang Kristo nga manunubos. Sa Hub kapitulo 9 bersikulo 14, adlong igpapahulay kadto sa pagmasa ni Hesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Ang mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios kay wala man siya magtuman sa balaod sa adlong ipapahulay. So sa CCC number 2191, the church celebrates the day of Christ's resurrection on Sunday, which is rightly called the Lord's Day. Manang this is the day that the Lord has made. Okay, so nakasalamat sa inyong pagiguban kadako mahigala ha. Daghan jud kaayong salamat nga naminaw kamo sa atong programa. Kusta man dayon na Desman Huyo do ako mga paisano. Nya ang ato ang kora paroko din ha si Father Amahit. No, si Father Amahit. O gingamon sa bang ato ang mayor din ha si Mayor Rafi Andaya. Kini si Mayor Rafi Mahigala manghud ni sa akong classmate nga si Rio Lito Andaya. So yun akong classmate Mahigala, no? So daghang salamat o mayong mudto Pilipinas.